Matod pa ni Apostol Juan, ako nagsulat nga na kaninyo, gagmay nga mga anak. Tungod kay ang inyong mga sala, gipasaylo na kaninyo tungod og alang sa iyang ngalan. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalag nga mabasa sa unang Juan 2, tudling 12. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Nanay Tarsila? Unsa ko rin namatyan ni Brihilda? Atake ko no sa kasing-kasing. Too ka man. Abilidad ni Matilde ang mipatay kang Brihilda. Napanimasla na di ay ni Matilde si Brihilda. Busa angay ng mangandam ang sibisan kinsa nga may utang kang Matilde ug ang gikapungtan ni Matilde. Apan dili gid ko mutuo ni Nanay Tarsila. Para nako, usa ka pasangil batok kang Matilde ang iyang gisulti. Tungod kay buutan gyud kaayo si Matilde para nako. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa! Unya, nangandam ko. Asa ka man, Amanda? Manangid na unta ko nimo. Kay asa ka man lagi. Muato ko sa namatyan. Mutunod unta ko sa akong pasubo ni Matilde. Dili ko musugot. Nanay Tarsila. Dili ko musugot. Nay, dako ka kayong sayop. Di ko kumutuo nga si Matilde ang hinungdan sa kamatayon sa iyang iyaan. Tubag ako. Naunsa ko na itong usa ka gabi anak. Unsay imong nakita? Unsay nahitabo na ako? Unsa? Tubag ako. Lakip ba tunay? Ipasangil gihapon nimo ka Matilde? Timan kini. Sa matag kahasol, sa matag kasamok o kagubot, sa matag kabalaka o kahadlok, sa matag trahedya nga mahitabo, sa matag tinuyo nga daotang hitabo ngadto sa mga tao nga giisip ni Matilde nga iyang kaaway, sa matag tao nga mihatag kaniya o kaguol, sa matag tao nga mihatag kaniya kasakit, dili gid mo lungtad og dugay-dugay ang kinabuhi. Hibaw kini Amanda. Pila na kahigayon nagipanalipdan ko ikaw og si Ramon nga mabiktima ni Matilde. Ayaw kalimti nga giingnan ko ikaw nga ayaw kabalaka kay panalipdan ko ikaw. Og sultihan ko ikaw nga nahitabo na kinipipila na kahigayon. Kipanalipdan ko na ikaw og si Ramon batok ni anang Matilde nga nagpatuo nga buutan diha ninyo mismo ni Ramon. Pero Nay Tarsila. Sa katapusang higayon paminawa ko. Katapusan na nako kining pahimangno nimo ug ipahimangno usab kini ngadto ni Ramon. Dili ko unta kini angay nga isulti nimo. Apan kay namugos ka mangyod maong pugson ko usab ang akong kaugalingon nga masayra nimo kining tanan. Paminaw. Si Brihilda mo'y nagpatay sa inahan ni Matilde. Gipatay ni Brihilda si Concha. Si Concha nga mapalabi-labihon o madaog-daugon sa iyang mga igsuon. Kutob sa musupak ni Concha, mahiagom sa iyang kabangis. Bugtong si Brihilda ra nga may kaisog nga misukol kang Concha. Ug tungod kay gipatay ni Brihilda ang inahan ni Matilde. Sa dayong kamatay ni ini, gibili ni Concha ang iyang abilidad ngadto ni Matilde. Og dito mahibaw ini Matilde sa dayong kabugto ni ini. Mitugan siya nga ang nagbarang kaniya mao si Brihilda. Kumpiyansa si Brihilda ni Matilde. Iya pa kunong gisagop kay nagtuo siya nga madaan niya sa lansis si Matilde. Apan mas maayong mulansis o mupatuo si Matilde nga buutan siya sa iyang iyaan. Apan mitubo og mitubo ang abilidad ni Matilde nga binilin sa iyang inahan. Ug ang buhing tinuod paminaw.
Hilom nga nagplano si Matilde nga ilugon gayud niya si Ramon gikan kanimo, Amanda. Makapila na ko kinisulti nimo. Napungod si Matilde tungod kay atong nahibaw-an ang iyang mga plano diha ninyong duha ni Ramon. Diin man kita mahibaw sa iyang mga plano. Gikan kang Brihilda. Wa malipay si Matilde sa diyang nasayra niya nga kita nahibaw sa tanan pinaagi ni Brihilda. Unsa iyang gibuhat ni Brihilda? Iya kining gipatay pinaagi sa makalilisang niyang abilidad nga nakatunan sa kaugalingon niyang paningkamot. O kamo napatuo usab niya nga siya limpyo ug way daw tang plano ninyong duha ni Ramon. Tungod sa lansis o kamaayong mulipat ni Matilde. Namatay si Brihilda. O kamo si Ramon, kung wa pa ko manalipod ka ninyo, doon kay nang milampo si Matilde. Matod pa sa ilang kituhuan nga mao ang balaang kasulatan. Ang hiyawa sama sa usa ka leon. Naara sa palibot og nagtuyok-tuyok ug andam nga mutukob kaninyo. Pagmaligon, pagmabinantayon, tungod kayong inyong kaaway ang yawa. Ingon sa usa ka nagaguog nga leon nga naglibot-libot, nagpangita kang kinsa siya makatukob. Ha! Unang Pedro Kapitulo 5, tudling 8. Gikan ka na sa Biblia. Biblia nila. Nga naman di ay ka, nanitar sila. Ambot! Kay aduna kami kaugalingong Biblia. Si Matilde maoy usa sa gipasabot sa maong Biblia. Lisod supakon ang akong inahan. Apan ang tinuod, tungod sa kamatayo ni Brihilda ug tungod sa gipangsugilo ni Brihilda sa buhi pakini. Nakibangan ang akong pagsalig og pagtuo ni Matilde. Apan nangandoy gihapon ko nga magkakita ming duha. Sige sa lubog si Ian, si Brenda. Ano tambok? Ay, si Matilde. Amanda? Kuyogi gihapon ko, Ramon. Amanda? Palihog, Ramon. Niya na pa. Hawa na ang suod sa langob. Gibiyaan na ni Matilde kini maong langob, Amanda. Matilde! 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 Amanda, wa na lagi si Matilde. Wa na siya din sa langob. Apanain man. Hain man di ay si Matilde. Hain si Matilde. Nawa na gyud si Matilde. Mihunong na lang ko sa pagpangitag paagi nga magkita kaming duha. Milabay ang mga adlaw. Daghang mga adlaw. Miabot ko na ipaabot ni mo sa akong amahan. Oh, Antonio. Miabot ang dispiras sa among kasal. Samtang linga kaayo sa mga gimbuhaton sa pagpangandam sa kasal namo ni Ramon. Wa gyud nako ibuwag ang card sa imbitasyon. Nga naman. Gibadlong na gani ko sa imong amahan. Unsa may hinungdan? Tungod kay nagsigi ko og tan-aw sangan ni Matilde nga nasuwat sa imbitasyon. Bisan pa sa mga hitabuog sa gipadulti sa akong apuhan nga si Nanay Tarsila. Nagsigi kag handom ni Matilde. Tungod kay maglisod ko pagtuo sa gipanulti sa akong inahan. May mga oras pa. Katog una. Kukawon ka lang nako kung oras na nga mag-ilis ka na sa imong buda. O, Nanay Tarsila, matog na ko. Sige. Ari ununa nako ang mga nagluto. Musuot na ko sa akong kwarto. Amanda. Oh, tingog ka doon ni Matilde.
Amanda? Tura siya. Tuwa siya sa atbang. Nagbarog. Nagdali-dali ko kanaog. Nakita nako si Matilde nga nagbarog atbang sa among bahay. Matilde! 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 Hain ka! Matilde! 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 Nakita ko gyud si Matilde. Bisan sa akong pagpaingon na sa iyang gibarugan, nakita ko gyud siya. Apan kalit siyang nawa. Og ni adto daing higayon na. Mao kini nahitabo. Mitam corpus spiritum, mitam corpus meum, mitam icosum sactum mitum, sactum micam, Batam Ratam! San atas, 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 san atas! Salamat. Ay, maabot na sa oras nila eh. Ganta mo pa niya ko. Kanya mo rin, Kipre. Amanda. Nanay Tarsila? Nay, nganuwa ka pa man mag-ilis. Kalit lang naglain ng akong lawas. Ha? Nay Tarsila? May kalit lang ang panakit ang akong kalawasan. Nay, Nay Paminaw. Tarsila? Paminaw na ako. Kinahanglang may nayon yun ang inyong kasal ni Ramon. Nay Tarsila? Bisan unsa pa'y mahitabo. Nay? Kinahanglang may nayon ng inyong kasal. Ah! Ah!